Usa ka pamilyahan sa Barangay Guadalupe ning Dakben, Sugbo nagatakdan na sa COVID-19 gikan sa usa ka senior citizens nga gitakbuyan sa balatian. Samtang sagad sa mga pangutana kung ang bakuna dili ba makahatag og kadaot sa sex life sa magpabakuna. Si Chelo Valiana sa report. Moabot sa 116 ang nagpositibo sa COVID-19 sa Barangay Guadalupe subay sa post sa Guadalupe Emergency Response Team. Usa sa labing daghan ang pagtakod sa usa ka senior citizen ngadto sa 15 niya kakauban sa Panimay. Gi-swab sila ang katong usa ka balay, katong mga close contact 6 marag it's a 15 or 16. Gipasabot ni Christy Minyoza nga wa na kinahanglan na pa nga ipaubos ang barangay sa granular lockdown tungod kay gikordo na sa mga tanod nga nagsilbing mga barangay health emergency response teams kon BHERS ang Panibay di inahitabo ang takod-takod. Usa ka lugar nga nagkuhan sila pero close contact lang sila, dili jud sila. Usa ila index then nang mamay protocol sa kuan. Samtang mupagawas unya og pastoral letter si Arsobispo sa Sugbo Jose Palma aron paluyuhan ang halapad nga pamakuna nga himuon sa mga dapit sud sa Metro Cebu. Giangko ni Monsignor Joseph Tan nga menos ra ang kaparian nga nagpabakuna nga maoy usa sa tuyo nga mupagawas og pastoral letter. Apan usa sa nakadapit sa pagtagad ni Tan ang rason nganong ang uban dili magpabakuna. Nasyak ko nga ang itubag sa akoan, ingon to ang taga-Rafi nga, ang commonly asked question ko no is, dili ba makaapekto sa sex life ang maong baksin? Samtang gihunong una sa Cebu City Vaccine Board ang pagpamakuna tungod kay nahurot-hurot na ang supply. Mato ni Dr. Jeffrey Ibones, pangu sa Cebu City Vaccine Board, nga gisirad an una nila ang vaccination site sa may Banilad aron mutabang sa pagpamakuna sa usa ka mall. Gibanabana ni Ibones nga mahurot na ang bakunang Sputnik sa pagbalik sa pagpamakuna karong Miyerkules. Uban ni Cleofer Lumayag, Chelo Valiana. Balitang Bisdak.